karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi hiniling Pohon ba, human ko panganak ining ikaduha. Magplaning una ta ha. Unya utapang ko nimo, mangita kog trabaho. Unsa? Unya ang ato mga anak? Naman si ate, hasta si papa. Basta kay manrabaho kit ko. Gusto kong makatapang nimo, Pray. Gusto kong kahatagan sa ilang mga panginahanglan ang atong mga anak. Ilona, ako na katungdanan. Ako obligasyon ang pagsuportar nimo sa ato mga anak. Dili ko musugot matrabaho ka. Dili. Wa pa man gyud manggawas ang duha, Ilve? Sige lang naglublob sa kwarto? Hilom gud ma, uy. Gikan kay nas trabaho si Brian, matug mo gyud na. Wag gud na sila tukod. Kanagaring uban nga manarbaho call center, magsakay ganig chip, magparok-parok man gani ng ilang mga o. Di gid ka makasabot, anak ma. Unya mo dog sa si Ilona. Tingalig mo resulta na sa niya na si kaduhang anak ha? Mama, uy. Gamay pa ng bata, uy. Ug dili pa gyud angang manghuran. Nay angay nilang hiuna-hunaon nga magplano sila. Dili ka magpatuyang lang silang gibati. Sulti na gisuon mo ha? Pasidan eh. Ay, mas mama ni mo, Ilbe. Ko kabantay pa. Abi ba na kog natog sa inyong kwarto? Eh, ako rin na to dito eh. Pagmata na ko, ano niya? Aw basig to as ilang nang isidra ron. Sidra? Sidra nga. Anam na mo pundok sa, oo, mga sugarol, na niya. Ang madyo, na tongit, sa panakubang sugal nga ana niya. Muni pundok-pundokan nila niya. To dito, halo di ron. Aw, uwas ko maniguro pa. Ang giingon ko nga basin og tua ba? Ganun day. Magkatuon na din na siya dito. Muis ko to sahay. Kanang laayan tingali siya. Kay kanagod sinang sidra og mama, ami ka man kay na. Biya to dito, be. Susiha dito, tuwa ba? Tuwa man. Ay. Tuwa siya, papuli ah. Mauli rabitaw na pa. Di lang ko mo adto eh. Masuko ra ba din nag-apason. Gilaayan lang tingali to dinis ato eh. Ah, kadagang angay buhaton din niya, ha? Ano ni sa layan? May pagkalaga na gano'n ang inahan ninyo. Sa puto na magud kay na siya pa. Wa na magud si Tia Concha nga mauunta iyang suruyan, iyang paragan og may kinahanglanon siya. Pabuto na lang nato eh. Mauli bitaw to. Si Ilona, kanang manghod nimo, maluoy ko. Hangtod nas Brian, ambot na inahan ninyo. Tuod kay, wa man matuman ang iyang damgo, alang kang Ilona, pirmi na niya pasakit ang sulti. Bitaw. Pero musabot naman lang sad sila Ilona o Brian. Pasabton man ako si Ilona. Magkaidara na ng inahan ninyo, nagkabati-batasan. High blood man good. Ambot na ng inyong inahan. Murag di anak niya si Ilona. Pa, may umaabot na sa dabakang laing apo. Mapto si Ilona. Mo ba? Uy, di sundan na dahil si Inday Samantha. Uy, may noon. Aron may kadua na ko niya pohon si Inday Samantha. Niya, daghan na akong apo. Unya, ang problema ay niron kay si Mama, wa pa mahibaw nga mapdo si Ilona. Ikaw pa akong gisultihan pa, uy. Mahadlok si Ilona kung masuko si Mama. Magyaw-yaw man gani og magdug silang magtiayon. Nayabag na. Nayabag na inahan niya. Mga bata noon bago ng Brian o si Ilona. Taon sa na niya. Naminyo naman ang manghod mo. Ay, lagis gutis Mama, uy. Makailar bitaon niya na siya kung dako ng tiyang Ilona. Ang sami sa lodya. Saya buti ipasod. El ni ipataparos. Papa, ay sagsultihis Mama, ha? Pasagdan lang nato nga makasabot ra siya karong pila ka mga adlaw. Maayaw da. Kaya nag-utan ka. Sa isuba ka na dahi. Pritong isda, ang sobra gabi ipang,
Manihapon ka na pa? Magdungan ta. Parang nantanan ka nanan. Magpundok tibok pamilya. Ay, magawas na turon sila pa, uy. Kami ba, naglutos Ilona. Sige na, sige na. Pahimutan na mo, anak. Ilona. Ay, Brian, sige na. Si mama pa? Tanaw, Elvira. Nawagin mo susiha dito silang sidra. Ay, timpanihapon na lang. Babagi mo ulit. Nanugal natin nga itong inahan niyo. Oh, sige pa, paso na ko. Ganiha pa matong alauna, eh. Ayun lang. Binili na siya panihapon. Oh, daghan sa nang giluto na mo pa. Sayo pa man sa ba. Awatol na to. Kanya, Dong, Brian. Sa duty ka na? Ay, manihapon lang ta. Kanya ito inahan niyo eh. Sige, pahimutan mo da. Elve! Oh. Elvira, pangabli mo, oy! Ma, Yan na eh. Gabihan yung taon. arin sa nako pa kadiyot. Dinde, kagikan mo. Ayun niya na pagutana. Tagay kong 300 be. Pagamitaw na ko. Pili ko tong isda. Pagdali. Oh, ha? Nagbarok pa bang ka diha? 300 Um, lang. Ilisan ko na. Kainom na batos nuling. Lain nagsiltihan. Hapit may maglalis. Sige na. sultihan sa nako sa papa maoy. Ubi ako'y kwarta diri. Oh, sige. Pangayon papa ni mo. Pagdali. Nanugal yun eh. Kato na siya na. Nyawa mo ko'y 300 diri pa. LB, kiri lang oh. Ilisi lang pa ha. Ma! Dera ma! Sige na mo. Iluna, sige na. Pangaon na mo. Mo-duty pa na ba na mo? Mao na mawa ka lang dinis ba eh. Kaya ito na ka magimpungan sa sidra. Nakaton ka na panugalon. Anay, nahimo ang isyo oy, min. Ang nga ka malipay nga may gikalingawan ko. Kalingawan. Kalingawan na ni mong kwarta nga. Mawa ni mo. Kung mapildi ka. Baya ni mo. Mudaog basag ko. Pero daghang yung pildi ka sa daog oy. Mga marunong ko kayo naman siguraw diya. Babae laki. Pulos marunong manugal diya. Ikaw bago-bago ka na diya. Nahihilom na, oy. Oy, Elvira. Skari ko, be. Diyan naman ma. Kitabunan naman akong panihapon ni mo. Unsay sudaan? Utan og inununan. Gusto kag inito na ako kadalting ang utan ma. Mawad ang taganaan ang yung sudaan, oy. Um, Lagaw dito sa ilyang, be. Kuhay kong adobo. Hurot na rong orasa. Uy, gabiin na ba yan? Malibad man ka, oy. Nga, pagani ka makaadto dito. Ato, una. Ate LV, Wapadi ka matug? ikaw sab, niyapay ka din sa balkon. Unsa man ang gitahi ni mo? Ay, akong blouse, uy. Nagisi mong gus ilukan. Pero human na, nanwa pa man ka matug. Wa pa man ko magduka. Ate, pirmi laging saputon si mama, no? Mura man kagkaroon pang mama, uy. Sagdi na siya, uy. Maikaw kong Brian, ti uy. Mayon ta og wa si Brian kung magyaw-yaw si mama. Mo nang musayo na siya lakaw sa trabaho niya. Ilona, kung hatagan na natong pagtagad ang atong inahan, magsakit lang ang atong dughan. Palapso na lang lagi nato sa pikas natong dungka ng mga yaw-yaw ni mama. Marod dyan na atong mahimo. Usahay, maingon si Brian ti nga may pakuno ug wa na lang may puyo dinhi. Lon, mas maayo man gyud nga magpundok ang tibok pamilya. Ug mao ni kalipay ni Papa. Si Papa lagi ti, pero si Mama, Ay lagi nagtagda si Mama. Pasagdi lagi na siyang magsigig yaw-yaw. Mo'y hatagi og bilis si Papa. Nalipay si Papa nga ni Akalon. Ug si Brian, labi na cute sa inyong anak. Ug abi nimo, gisultihanan ako si Papa nga maptus ka. Nalipay si Papa Lon. Ganahan ko na siyang daghang apo. Cute manggit kayo si baby god Samantha. Gwapa. Ug kanang ikaduhan akong pag-umangkon, gusto ko laki na. Kanang imong gimaptos ba? Sige, Mabdos. Oh, Ma? ma? Unsay Mabdos? Oh, Mabdos sa kailo na? ma? Oh, Ma.
Baya tao ni mo, day, no? Muna'y resulta sa sigig lob-lob sa kwarto. Gusto na maoy iko na. Hello, Elvira! Gisayo na lang ka iluna? O daghang anak? Masasapian ang bana mo? Wa pa'y tuwing sa Samantha, oy. Nagpatuyang lang baya sab mo. Noon sa nasad? Ay, mabdo sa siguro si Ilona ay. Hamin. Usa? Mabdo si Ilona. Gilaliman na kagbabayana ka, no? Mo'y gunahon na, sige palami. Mo'y gunahon na ninyo. Eh, na, igo na, anak, Lodi. Unsam sa ka, oy. Ay, nabalak ka ko, Hamin, oy. Tanawa rin ko na itsura sa anak mo? Oh? Usap ay anak ka? Tanawa. Lusyang na. Sige lang duster, way bra. Ya lang dughan. O karon mabdo sa sad. Ginoo ko taon. Wag yun panglantaw siyang ugma. Ikaw ba? Imbis mo dasig ka sa tong anak, mudaan hinoni mo. Mudaan mo mumabdos. So may banam na. Nga batanon pa. Sa tong gingon ni mo, men? Mudasig ko? Dasigon ko sila nga magdagan og mga anak? Utro kang amahan na ka. Wa kay panglantaw sa ilang kaugmaon. Mahusto na mo uy. Gabiin na. Katog na mo pa kaw. Unsa na makataon ron, Lodi, oy, taon? Nagkaidaran ba ka ba? Nagkabati magsamot na yung batasan? Samot? Ngano? Ngila na rin kong kani ato pa. Ngila ko batasan kani ato pa. Suma! Hamin! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!